Hello Asian babies! Welcome back to my YouTube channel. Today is June 4 and nalang may gamayng update sa inyo ha guys. Kay kung nakabantay mo for many days nga wala ko nag-vlog kay naamagod ko yung problem. Nagka-problem ko guys. Ambot uy, na-stress ko. Na-stress jud ko kay katong mga vlogs nako nga mga previous vlogs nako pag-edit nako siya dili nako mapansin ang mga gimbal and katong gitry na nako siyang i-play ang mga video sa YouTube. Nakabantay na ko nga kanang shaky kaayo akong mga vlogs. So mauto nangita ko paagi unsaon ako pag-solve sa unsaon pag-smooth sa video kay bisag ako gani magtan-aw sa akong mga vlogs pag shaky gani malipong manggani ko magtan-aw and dili jud ko ma-happy guys. Dili ko ma-happy kung ingin ana ang mga videos nga ako ang i-upload. So tanan man siguro ta nga mga YouTuber, tanan man siguro ta gusto og kanang quality nga videos and mauna ang ako ang gusto nga maupod na ako ang gusto nga mahitabo sa akong mga videos. Pero mo ganito daghan kaayog mga shaky so gusto na ko siya i-fix. So nangita ko way daghang mga YouTuber nga nag-ingon nga kanang sa Google Photos daw lagi, pero tungod sa akong kakubian gitry na ko siya and ambot nga nung lahi ang settings sa ako ang Google Photos. Naglibog jud ko guys and na-disappoint jud ko sa ako ang nabuhat kay naglahi ang settings sa ako ang Google Photos. Ang mga photos and videos sa gallery kay dili murag na transfer na gani siya sa Google Photos o kanang dili na siya makita sa ako ang gallery. So pag mag-edit ko og vlog, pag mag-edit ko og mga videos nako dili na nako siya makitaan sa gallery kay naa na siya sa photos. And dili pud ko maka-stabilize sa ako ang mga videos para maging smooth siya sa ako ang Google Photos. Ambot nga lahi ang settings. So nasad jud ko as in pila jud ko ka days nagdibdib kay dili na makita na ako ang mga videos nga ipang edit. So grabe jud na-hurt ko guys kay kung nakatan-aw na mo sa kong vlog katong Sunday, nag-vlog ko katong Sunday katong nanglaag bitaw mi sa Bangkerohan katong nangukay mi katong nga vlog napato siya sumpay, napato siya second and third part. Ang second pending pa guys. So sa next vlog siguro nako is mauna to siya ang part 2. Ang part 3 is dili na nako siya ma-upload because wala na
na-delete kay kaganiha guys, wala naman jud ko'y laing kuan, wala naman jud ko'y laing choice kay dili naman jud mabalik sa kuan sa normal ang ako ang setting sa ako ang gallery o ako ang Google Photos. So naka-decide ko nga factory reset na lang nako. So nag-start na pud ko ganiha gi-factory reset nako, na-delete na tanan. Pati katong kuan mga vlogs dapat nga i-edit pa nako. To guys, and then excited pa naman ako nga ipakita sa inyo atong vlog nga to katong sumpay sa vlog nako tong Sunday kay ni adto migwison sa ato. So dagan unta ko mga product nga ipakita sa inyo nga mga kuan, mga barato nga mga products, mga sinina ana. So, excited unta ko ato nga i-share sa inyo guys, pero na-disappoint jud ko kay na-delete na jud ang ako ang mga kuan, mga files. So ganiha nang install na pud ko og mga application nga usually nga ginagamit nako. Ambot guys, oy, murag ako ra may nagtrabaho sa call center nga dili kuan dili tech savvy. Hinuon kubian man pud ko, pero tungod sa akong kakubian nagka-worse ang ako ang situation. Imbis nga ma-fix ni samot noon, ay nako, na-stress jud ko guys. Bisan pagkaon ako usahay kay wala na ko'y gana. Tinuod na siya guys, wala akong gana sa kaon tungod kay na-stress lagi ko about sa ako ang mga videos. And mao pa jud ning pinaka-worst pa jud kay katong Friday nag-vlog pud ko guys, and katong monthsary sa ako ang pag-umangkon, ika 8 months niya katong Friday, July 30. And after nako upload ato, naanay mga views no, naana to yung mga pila ka views, and naana daghang mga comments. Unya ganahan pa jud ko sa mga comments ay, pero katong nga vlog nako di ay guys kay naay copyright claim, pero dili man to siya maka-apekto pod sa ako ang YouTube channel. Kay okay ra to siya kay naalay mga part nga na copyright tungod sa ako ang gigamit nga background music. Ganahan man ko ato nga background music guys, and first time tang ko to siya gigamit kay Korean man na kuan man kaayo tanawa. So abi na ko tanan music sa InShot is pwede magamit. So kato di ay kay dili man di ay pwede kay mula gina copyright, na copyright claim. So kato nadugangan pa jud akong problema. So gi-fix na ko, and pagtuon ako dili pud ma-delete pati akong audio. Kay katura man gi-mute nako tong mga katong background music, so abi na kog dili affected ako ang audio. Pero pag play na kog usab guys sa YouTube,
wala gyud. Affected pati kuan nako, audio nako guys. So nadugangan na sad ako ang kuan gidibdib. Nagidugangan na pud ako ang kuan guys. Kasakit. So nisamot anak ko nga magpahulay na lang sa ko kay bisag mga pila lang kaadlaw para kuan ba mag-move on sa ko. Pero kay di naman jud ko mahimutangan ako nga need na ko na jud mag-vlog kay basin maningala na sila wala ko'y bagong upload. Basin maningala na akong mama, akong ate nga nung wa na ko nag-vlog. Kay wala giwa mas pud sila kabalo nga mo day niya akong ginakuan mo day na akong problem. So importante ba ya jud kaayo ang every moment nga ako ang ma-share sa inyo ha. So pag naagani ko yung mga moment nga dili na ko ma-share sa inyo ha, magsakit yun na ako ang dughan kay lagi wala na ko na-upload or kanang dili ko makahatag sa inyo ha og quality nga video tungod kay shaky. So nangita ko pamaagi para ma-solve ako ang problem. Di samot naman noon kay nigara naman noon ako ang settings ako ang kuan cellphone. So mo to I decided nga factory reset na lang para kuan and mag-move on na lang atong mga videos nga wala na ko na-upload. So mao to guys. Thankful gihapon ko no sa mga mga positive comments ninyo sa ako mga videos, especially Team Daryl. Pasensya na jud kayo mo kung wala ko naka-attendance today and wala pud ko naka-appeal sa team day katong Saturday and gahapon Sunday ba gahapon? Basta Saturday and Sunday nga team day wala ko naka-attendance, wala ko naka-appeal kay wala gyud akong problem. Gusto pud unta ko masolusyonan ni nga maskin kamo man pud siguro gusto pud mo og quality, di ba? Ay high quality nga video nga vlog. So ako bisag diha na lang ko sa quality, bisag wa na lang ng high quality na lang at least, di ba, para sa kuan nga kuan small YouTuber or beginner pa sa kuan as a YouTuber. Gusto pud ko kuan quality pud na video. So na stress ko tungod sa pagpangita sa pamaagi sa una ko pag-solve sa ako ang problem. Pero salamat gyapon sa inyong mga positive comments. Mao to guys. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagtan-aw sa akong mga vlogs. Marto update ako sa inyo ha guys. And basta move on. Mag-move on ako. Charot. Mag-move on na guys. Pag-start na pud ko og kuan. Buhat na pud og mga bag-ong contents and makagawas ko i-vlog na pud nako para makakita na pud mo sa kuan view sa Davao. May na lang bisag kuan diya mo sa inyong mga city or probinsya makakita pud mo sa kuan sa dagway sa Davao or kung taga diri aba mo at least makuan kanang si tawag ana matambalan ang inyong kamingaw diri di ba? Mao to guys.
medyo taas-taas naman jud ni akong chika. So naparabatay next vlog. Mao na ni siya ang part 2 sa akong vlog katong Sunday. So 1 week kaayo no, 1 week before na ako nag-post. Katsaka. Sorry kaayo guys, kay very late kaayo. And mao to. So, para sa part 2 sa akong vlog katong Sunday, ipakita na ko sa inyo ha guys. Ipakita na ko sa inyo ha ang mga napalit na ko nga okay. Mao to. Pakita na ko sa inyo ha yung mga napalit. Barato lang kaayo guys. As in. So, see you on my next vlog. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Thank you everyone.